Naghitak daplin sa kalsada sa Davao City ang mga tarpaulin nga adunay nawong sa mga politiko nga magpapili sa 2025 midterm elections. Sumala sa Commission on Elections Region 11, dili kini matawag nga premature campaigning. Wala man tay premature campaigning sa automated elections kay mao lang gina as per the rules magsugod lang ka mahimong kandidato pag-start sa campaign period even if you already filed your COC months prior. Okay, kuan mo ana, ang purpose mo ana na isayo ang pag-filing sa COC is for purposes na nasa printing sa ballots kani early man ang printing sa ballots, ma-prepare ang listahan earlier, tapos ma-correct atong dapat i-correct kay pag-file sa COC daghang gaya kung mga sa mo akay daghang mga tipo errors. Dili sab kini angay tanggalon, hilabi na kung gipangpaskil kini sa mga pribadong luna. Apan sa ubang politiko, pamintaha kini hilabi na nga wala pay campaign period. Sa January 12, magsugod ang election period, ingon man ang pagpatuman sa election gun ban. For election period, mag-start na ang gun ban. So automatic na pag-start sa January 12, gun ban na siya. And also, dito na po kuan katong prohibition on the transfer or detail of government employees without authority from i-allow lang siya with authority from COMELEC. So yun. And also naka-schedule namin for the activation of the Regional Joint Security Command Center this January 9. Matod ni Attorney G. Innumerables, ang Assistant Regional Director sa COMELEC 11, ang magitugutan lang sa COMELEC ang pwede makadala og firearms gawa sa precinct ato sa ipatuman nga gun ban. Katong with authority from COMELEC, actually nag-process nila sa gun ban karon sa kanang application for authority for gun ban. And pwede na po ang nakagaan. Actually kami gani na mga empleyado sa COMELEC. Dunay online application aron makahupot og firearm gawa sa ilang gipuy-an ang mga civilian alang sa ilang proteksyon ug ang mga pribadong kumpanya sama sa mga security agency. Kasi pag gun ban mga good, pag madagpan sila lose firearm, walay whatever, illegal possession, at the same time, madali sila sa gun ban. Daghan kay nag-aanhin din sa amo. Actually, ang uban doon kaayo kay wala mang good time bargaining. So, meaning to say, pre-sugit siya. So, papilan sila og illegal possession at the same time, papilan sila og kanang violation sa gun ban. And then, sa illegal possession, pwede po sila mag-pre-bargain. So, I don't know kung pinaka-minimum na so pwede po sila probation. Pero pag gun ban mga good, 1 year to 6 years without probation. Gipasabot sab sa COMELEC 11 nga walay mga harassment sa mga election officers sa Davao Region. Peaceful man din, hinaamay ka na vibrant pa ng ato ang ang ato ang election every time, hinaamay ka ng gamay naman ang uncontested. Pero wala tayo mga incidents na kanang violente ba? On the part sa kanang COMELEC officials, of course, natin mga kanapipila ka mga insidente outside itong mga kandidato sa una, especially itong barangay election na. But, pipila ko. I do not know if it's election related or whatever. Andam na ang COMELEC alang sa umaabot nga campaign period alang sa 2025 midterm elections. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.